lalaki nga gingong nagapangawas sa ilang lugar, patay human gipusil sa Pagadian City. Naka-alerto si GMA Regional TV1 Mindanao News stringer Aude Hampong. Nagbuyod na sa kalsada kining patayng lawas sa usa ka lalaki sa barangay San Pedro sa Pagadian City Domingo sa buntag. Sumala sa kapulisan, dunay nadungog nga tulo ka sunod-sunod nga buto sa pusil kadlaw ni adtong Domingo. Apan wala matud bay nagreport dayon sa kapulisan tungod sa kahadlok. Among initial investigation sir, tulo ang among nakita nga baso sa crime scene apan isa ra ang na igo sa bala sa victim. Na diri na igo sa tuong nga bahin sa entrance. Inlapos diri sir dari sa yandugan. Sumala sa barangay, residente sa lugar ang asawa sa lalaki. Apan dayo lang matud ba ang biktima sa lugar. Dili man ko taga diri, di na ko mailan. Dayon, kaganinang buntag, sayo na lang, ibalitaan ko nga naigipusil. Sa mga tao na lang ko nakabalo nga, katong tawanang gipusil, kagapon daw, giguko na ito palong sport. Sa investigasyon sa kapulisan, ilado nagapangawad sa lugar ang biktima. Base sa istorya sa presidente dito sa ilang porok sir, kaninang bata dagan daw ni buliyagon daw ni sila ang barangay sa ilang porok. Mong wala sila tingala na itabo ni kay murag allegedly dagan daw ni nakuha kanang naipagka kiriyo og kamot. Ginasuta na sa kapulisan ang CCTV duol sa lugar aron mailhan ang mga suspek. Wala na mihatag og pahayag ang pamilya sa biktima. Gilubong na ang biktima subay sa tradisyong Islam. Aude Hampong, One Mindanao.